Hi guys, I am in IKEA Helsingborg. This very big IKEA in Helsingborg. So let's go shopping guys. Ako rin shopping ka na. Ako padala na ako sa Pilipinas. Mga plato, mga kutsara. Pero gikan ako asikan here. Nagdala na ako sa kong karikin kaya gikan ako nag-shopping. Pero naman ko yung entrance. So hi guys, welcome to IKEA. So that's the flag of Sweden. Muna ang entrance. Suroy ko sa IKEA. Guys. Sud ko sa IKEA. Muna yung IKEA din sa Helsingborg sa Sweden. So gisugdan akong sud guys sa second floor. Nagsugod ko sa mga sofahan. Mga sofa. Ano akong sofa nga ganahan, no? Dili ang color, pero ang style. So, ang style sa pag-display sa IKEA, guys, mga like ingani, ibutang nila sa settings nga murag kung naan na sa inyong balay. Like, guys, lagi ni. This is mga tag 70,000. Ito nga sofa. So, ano siya ang style sa mga IKEA. Kanang murag balay na daan ba? Ang tindahan is ganino niya dayon ilang mga baligya na nagi-incorporate na daan sa kuan tanawa like this. Kanang tanan makita nimo diha guys. Baligya na siya. Nya kusina. Kananan, yan na pa kwarto. Yan eh. Na CR. Pero tanan ay presyo kung gusto ka palit. So, may cabinet. Now, tita. So, ang CR tan. So, magpadayon ko ha. So, yung ano siya ang forma sa IKEA. Mga tindahan. Napay mga hayhayan o. Pero baligya na sila tanan ay prices. So, ilang mga baligya na mga models tanandaan. Sa mga sofas. Napa ko nga ni sa nako sa second floor. So, kung ano siya? Helsingborg nga branch Helsingborg. Kung basahon sa Pilipinas. So, Helsingborg ni siya nga branch. Hindi siya ang original nga IKEA. Tag 5,000 ning bangkoa. I mean 5,000 pesos guys ha. Ako lang i-convert. So, nila sila mga corners na kani siya para rani sa mga ingani nga mga lingkuranan. Unya tanang tao nga mo ari dire pwede na nila lingkuran din ha. Free ra na mo lingkod kay aron mo try. Bisag sa ilang higdaanan pwede ra higdaan. Kay aron mo try ka. Na sila sample kaya aron makita nimo kung unsa ang kuan kung unsa siyang style kung maghigda mo din ha. So na sila sala din eh. Mga sofas diri. So nasa siya free nga bag imong sudlan. Pero kung mopalit ka na para hulam ra na ang yellow nga bags. Para na akong gihulman karon yellow nga bag. Pero kung mopalit ka og bag na dadon na iniguli nimo, blue ang color sa bag. Nga paliton dadon niguli. So, padayon ta sa libot sa IKEA. So, muna siya sample food. Sala-sala. So, naa sila yung ilahang mga baligya, ilang ibutang daan sa umurag sa settings nga balay na jud ba? Kaya aron maka-imagine na ka kung saan mo paggamit. Like kani pa siya hagdan pa doon sa taas una sa balay. So na siya kagalingon sa sala.
I bet na ni TV. Oh, napaslay TV. Mura na dyan siya balay. Kaya ron maka-imagine ka. Kung mapalit ka ani. Inanasad kay idea at the same time. Nindot kayo, no? Inanasad kay idea at the same time. Unsaon ni mo yung balay pagpaagi. Unsaon ni mo pag-style. Yung sa Pikas, oh. Yung siya sa Pikas po. So, kanisilatan ng mga butang yung makita din, guys. Kanang mga cabinet, sofa, tanan, bisag baso, bisag kutsara, tanan ngayon, display diha na na prices. So, display na sila tanan din ha. As an example. Hindi kayang suga. Nindutan eh, suga. I like this man. Nindut lagi ni, social. If you wonder guys, nung dili kay daghag tao akong videos kay dili man allowed diri sa Sweden nga mo take a video sa mga tao without their permission. Mo na I try to likay nga makuhaan og video ang mga tao nga naa sa surroundings. So, ato ko dapita kang daghan ang tao, i-off na nako. Yan eh, oh, nga nito ang style ba? Yung dapita mga cabinets na. Mga cabinets na. So, nagyapon sila yung mga concept ideas o unsa nimo. So, kanina nag-renovate pa na siya ng kwarto ha. So, na ko sa mga bangkuan. Gamitin sa mga bata. Bangkuan. Lamisa, bangko. Mga lamisa. Mga lingkuranan na self-service na po niya siya din kung nakay pangitaon tapos loko na mo din ha. So nag-renovation pa na sila din lapita ablihan hinong ko ako tang videohan dahil masyado kusina, concept sa kusina. Sa IKEA. Dagko ka na sila sindo guys. So, napadyo na sila every year. 13th month pay. Sa concept sa kusina. Inganian niya. Imong kusina tan. Puhon. So, ingan. Imong kusina nga gamay. So, kusina niya. Namin sila baligya ang kompleto na ang kusina, mga cabinets, set na ba, nagpalit ni mo pila ang mga cabinets. Tanan baligya na siya, hasta cabinet, tanan. So, muna siya na siya mga presyo tanan. So, mapalit na ni mo as a set. Sa idea sa small kitchen. So, I need this audio din. Naman tiil nga tadtaran. Gusto ko ka na simple lang nga tadtaran. Walay tiil-tiil. Yun sa man kutsilyo. Hala, kamahal sa kutsilyo. Tag 1,000. 1,000 pesos kung pasabot ha. Gabi ha. So, ingan niyon ba ni mga mong kusina? Mga taga-opisina sa IKEA. Nasa gawas ang mga taga-opisina. So, nga na yung mga refrigerator na mananaw ko nga rin. Mga microwaves. Baligi sa day sila mga microwaves diri. Yung mga exhaust. Yeah. Stoves.
Dito na siya nga niyo sa Pilipinas. So, ano siya? Ano niya? Banggira. Washing machine, niya banggira sa washing machinean ba. Pero ya kare banggira na gid sa kanang kusina. Traffic na diri dapita. Wala na ako dagko na sa daan niyo. Nanaw da ay kog butanganan sa among mga tinidor. Alay tinidor na dahil butangan ng tinidor. Pero yung mga butangan sa kutsilyo. So, nanasabta din sa mga suga, mga office. Sa office na sad. O, tanang mga office. Full equipped dyan siya nga. Model dyan siya ba nga. Nagpalit niyo, maintays po ka kayo na maka-idea mo ka how to use it. How it's done. Mga office stuff. So, nata sa mga higdaanan. Yung imong higdaanan. Yung mga bitay-bitay. Mga katri. Concept sa katri sa mga bata. Tanan anak baligya na siya. Napay naghagok silang sound. So bata kintay nga gamay ra ang room. Ingani. So najud sila yung mga sample how to do it. Kung makadungog mo na naghagok ang ilang sound. Then mo sa ilang sound instead of music. Na naghagok kay ko ano sleep naman nga hinga area mga beds, ulan, bed sheets. May sofa bed kung gamay ra ang balay ingani sofa bed ni kananan. Barato raman dining. Iusa raon. Kaninindot 250. Mahal man. Ayan na lang. Pero pa siya. Ganahan ko. Alami ka pa jud. 250 man. 1,500. Ayan na lang. Mag-antos ng kusnaan na sa balay kay Freira. Hindi siya design sa mga hapin. Daanan sa mga bata. Kani mo I want to buy a new one like this.
So kalain-lain nga mga beds na lang mahigda ang mga tao kay aron ma-feel nila ang bed kung ganahan ba sila mahigda. So paliton nila kung gihumukan sila. So mapalit sila. So kani sila tanan pwede higda-higdaan ninyo kung mapalit mo. Kaya aron i-feel ba kung ganahan ba mo sa ka humok o feel ba ninyo ang bed. So, mga cabinets, mga sofa bed. Wow, ka-nice ano eh. His and her. Oh. So, mga drawers na din eh. Yan ako na. Sa mga cabinets. Sa kusina. Oh, na sa kwarto di eh. Na mga jewelry. Mga ingani-ingani na siya. Bira-bira ba? Na mga belts kita diha, ties. Yan din ang mga sinina ari. Diri niya na isamin pa. Ni ablini mo. So, nga na siyang style. O diba, parador lang yun. Or nga na nga style. Asa naman kuan eh. Na may sundon nga kuan. Nga araw. Una na ta sa mga kani mga kuan na ni mga karaan na kaayo ni nga mga style ba, pero ila gyapon gi-display kay naman gyapon mamalit, I think. Pero mga karaan na kani nga style nakakita na kog daghang taga Sweden nga mao nilang gamit. So mga samin buanan sa mga bata. Sa mga bata na nga section. Mga higdaan na mga katring gagmay kaayo. Mahal gyapon kaayo bisag mga bata ra. So, libot gihapon ko diri, mananaw ko kung sabi, mahatag na to sa mga apo. Mola, touch pens. Na mga cribs na, babies na jud. So, mga cribs, mga bassinet, mga patunganan, mga liguanan, patis. Mga lamisa-lamisa sa mga bata. So, muna yung famous Ikea restaurant. Eat kabuok shit bula 20 crowns barato ka good. Mo di ang famous silang restaurant kay barato man gyud ay tanan kaayo. Ika
blueberry halon cheese. Barato ra jud tanan. Mo di ang famous ng kain tao. So, adto na ta guys sa home decorating. Mo ni ilahang elevator. Huwata ka mula og tanga sa home decorations. Tanawa ilang elevator. Stylish kayo ang sulod. Murag kabihog. So, magiging na ito ang restaurant. Sa likod din ako ang napasilay mga tanong baligya guys. Hasta tanong baligya waigi pasaylo ng IKEA diri sa Sweden. Nagawas mi diri sa tanuman. May mga baso. Nice na yung basuha oh. Guapa. Tag 19 bira. Indot siya. Guapa siya. I like it. Tag 20 lang. Kani siya tag city. Tag 5 ra ni siya sa una. Kapalit ko atong mga plato guys. Akong gitada sa akong mga pag-umangkong sa Pilipinas. Kaya barato ra kaayo. Nya ligon kaayos tanan. So man mga baligya aside from the fact na gupahan ko niya kay gaan pa ko pa pagirbin ko kay na puti. Barato ra jud siya. So namin siya Hej kära kunder, jag har inte missat att man kan scanna sina varor med mobilen. Ladda med lite resa och börja scanna direkt när ni går fram från hyllan. Smidigt och enkelt och på så sätt slipper man eventuella före i kassan. Just nu har vi ett fantastiskt erbjudande för er som skannar nätverk. Ni får 50% på ett helt köp och ett köp upp till 5 000 kronor. Varmt välkomna till Helsingborg. Sunan ako sa mga gamit sa balay. Nipalit ko gunting. Mga gunting to dito. Nipalit ko gunting. Ako nindot kaayong gunitanan sa abridor. Oh. Kinsay magpapalit. Nindot kaayo. Ergonomic kaayo. Abridor. Abridor sa kuan. Sa mga dilata. Mga kaldirin. O sa kaset na siya. Tulo ka kaldirin. Napatunganan sa mga kaldero. Uy, naalagin niya siya. Lutuanan, upuan. Steam. Siopaw or whatever. Nan ako diring dapita. Nan ako sa mga platuhan. Daghan kayong klase nga mga plato. Pero naadjud akong nakitaan nga plato katong gamit ako sa una sa Pilipinas na tag 500 pesos ang usa niya. Dinay sa IKEA kay tag kuan ra siya 35 pesos. Ambot pareha bag quality pero pareha man jud sila og naong. So kasungot. Uy, nice na gini. Anyways, alas ko sa mga kutsarahan, baso, plato. Pila man eh. $150. Parato
man itong ganina nga kuan. Kutsara tinidor. Napalay barato dili o. Mga kutsara tinidor. Rin na lang ko palit. Pada sa Pilipinas, mananaw ko be. Pamili ta. Barato ra. Dapat chopsticks baligya o. Barato ra. Kapoy kong pinili, guys. Nalibot na ako ang Tibukiki at 2 floors rin nun sila, pero kapoy po kay bautagli kay sa mga tao nga dili sila ma-video. At the same time, ako sad hasulan sa ko mag-video kay wala na ko dala akong kuan kanang holder ba sa cellphone. So sakit akong kumingking binalance. Anyway, nira ka na yung tanaw na to. So guys, kapoy na ko pinili. Sa gamay raning suruyanan dire, pero kapoy na kong tinanaw. Ka ng hassle ba? Kaling shopping kapoy na dyan eh. Shopping experience. So kapoy na ko. Kaulion ako. Hapit na ko mahuman guys. So naan ako dun sa mga kotinahan. Mga kanang hapin bitaw nga aron dili init para sa winter, pero gigamit man ni Tanya sa iyang mga anak gamiton kay ganahan mga bataan eh. So mananaw kong nabay barato. So hapit na jud ko nahuman guys na napupungan ni sa mga lababo sa CR. Oh, mga lababo sa CR, mga CR nga gamit, mga tumbanan, mga lababo, baligya, mga different kinds of mga kana sa tawagan na mga cabinets, mga shower heads. Sa pana din ha. Mga tuwalya, daghan dire, bakaras, pilian. Mga patunganan sa TL. Mga butanganan sa mga sabon para hugas sa kamot. Una na sa mga kuana guys. Mga abanik-kumanik. Gusto na mga banig-banig. Mga native-native na sa kunuhay. So, nanata diri, hapit na kita mahuman. Kaulion ako kay makahurot og money. Pero wag ko gipalit guys. Nampalit lang kong mga plato ipada sa Pilipinas. Hapit na ko mahuman na niya. Padoon ako sa katapusan. Gawas na. Hopefully. Ano na ako sa mga box. Ano guys, naamang good sila ka ng blue nga nakita ninyo mo na mag-direction kung asa kasunod mo agi kay wala kay ma-miss. Agian ni mo tanan. Kumusuri kag IKEA. Ano siya? So diyan sa ko sa mga sugaan. Suga-suga na sad. Masig ko sa mga lampshades, mga suga. Mga lampshades. Sa mga carpets, guys. Asa na ko ano pa doon mga carpets. Asa naman itong mga kandila naman siguro nga red di pa doon. Asa naman Tagwell vlogger. Hindi pa ko din ha build o ram. Hindi ko din ha asa man kumanitaan ha. Inana ko sa mga base o mga kandilaan guys. Nangita akong kandila para sa akong amiga kay nagkuhan siya, kaslon siya.
iyang gipangayo for gift ka ako siyang kuan ako guys kung nagay kasal or whatever birthday nga invite ko mag-ask na gyud ko unsay gusto nila kay na ako'y amiga nga gikasal gi-ask yun ako siya unsay yung gusto nga gift so gipalit na ko ang iyang gusto nga gift sale ra ganito pero mo akong gipalit 3 years ago nabuto siya gikasal hantod karon magsige paghapon siya pasalamat sa akong gipalit kay gamit ko no kaayo niya so it's better jud nga mopalit ta sa ganahan sa atong gifan di kay kita lay mabut-buot kay kita may ganahan unya sila iganahan ka sila nga atong hatagan una magunahuna jud ta it's better for me sa akong nahuna it's better nga mangutana ko sa akong hatagan unsa iyang gusto although maikog man jud sila musulti unsa ilang gusto kay syempre na jud ang kaiko pero ako jud ipugos nga sulti ko please kay maglibog ko ako myself maglibog ko unsa akong paliton for you manang mas madali ang decision making kung sila mismo moingon niya dayon ang mahatagan sad nimo kay baw ka nga malipay sila because ang imong gihatag kay baw ka nga gamito nila diba so win-win solution jud siya na ako kandila din hikay para padana ko ni para ni magpapapol so ba ko pangita sa katong vase sa giingon sa kong amiga oy mangita pa ko dire sa guys nanaw sa kong kandila mamili sa ko so guys mo nang niabot na ko dun sa parts kani sila nga mga kuan mo na ni kanang mopalit kag mga cabinets no unya dayon mga cabinet mga lamisa mga lingkuranan so di nagpalit nimo mga aparador, mga kitchen appliances, mga kitchen, mga kanang kahoy ba? Ani nimo, ani ka nga last nga lugar nga imong kuan na murag bodega. So palit ka din dapita. Umali ka din dapita. Pauna nimo imong mga gipang planuhan kay kintay mga cabinets, mga yan na lagi mo na mga shelves. So ano na nimo ko niya ikaw na magpanday sa imong balay. So ang naangan hipod mga handles, mga ingana gamiton pud nimo sa imong gipalit. Ako pakita guys ha. Mga ingani Hintay mo palit kay sa katong sa CR. Muna mga handles. Yan na siya. Ano siya mga kagalingon ng mga screw sad inigamit nimo. Wala na mga designs unsa nga mga designs imong gikitan nga imong gamiton so nana sa siya din dapitan na kamo pili so nana ko sa cashier guys sa cashier na ni dinhi diha timoy so nahuman na gid ko so dinhi ka habang gikuha nimo imong mga parts sa imong mga aparador mga cabinet so pa na din sa mga shelves katre mga lingkuranan, lamisa, aray sa ka magpalit sa ubang parts sa mga gunitanan sa imong mga lamisa, sa imong mga kabinet. So, muna dahil katapusan na ni dinhi guys. Muna mga bodega ni din siya. So, ang cashier guys, self-service na. Ikaw ra mo bayad-bayad sa ko galingon. So, ako nabayaran tanan guys. Akong ipamalit mga plato, 1,097. Mga 5,000 pero daghan kay ko gapalit tanaw niya na tuon niya ha daghan kay ko mga plato mga kandila vase kutsara tinidor daghan kaayo so nahuman ra jud ko guys akong shopping sa IKEA doon ko gawas